siya ngayon ang nagbuhat. Busa kanunay kitang masaligon kaayo. Nasayod kita nga samtang aniya kita niining lawasa, layo kita sa puloy-anan sa Ginoo. Kay na pinabuhit man kita, pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa atong makita. Masaligon kita kaayo ug malabihon nato, mamamiya kita sa atong puloy-anan, niining lawasa ug mamuyo uban sa Ginoo. Apan labaw sa tanan, buot kitang magpahimuot kaniya, bisan dinhi sa atong puloy-anan o didto. Kay kinahanglan moatubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya, sumala sa iyang nabuhat, maayo unutan dinhi sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, ang Dios akong kahayag ug akong panabang. Ang Diyos akong kahayag ug akong panabang. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kahadlukan. Ang Ginoo mao ang nanampanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kalisangan. Diyos akong kahayag ug akong panabang. Usa ka butang akong gipangayo sa Ginoo. Kini ang akong gipangita na magpuyo unta ako sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Na magsudpong unta ako sa kahiligugmaon sa Ginoo o magpalandong sa iyang templo. Diyos akong kahayag ug akong panabang. Nagatuo ako na makakita ako sa kaayo sa Ginoo dito sa yuta sa mga buhi. Pabuta nga may sugod ang Ginoo, paglig-on sa kasing-kasing ug pabuta ang Ginoo. Diyos akong kahayag ug akong panabang.